Naana sa kustodiya sa kapulisan ang tulo ka mga sospek sa pagpanuli sa usa ka coffee stall sa Salinas Drive sa Barangay Lahog niadtong Oktubre 30. Kini humay nga misurrender na si Giovanni Lagahit alias Banban sa Mabolo Police sa Cabalaka sa iyang seguridad. Una nang nadakpan ng iyang mga kauban nga silang Cyrus John Ralios ug Arvin Benedict Malulot ato sa hot pursuit operation sa kapulisan. Nag-viral ang maong insidente sa social media human nga nakuha sa CCTV camera ang mismong pagpanuli sa tulo sa cashier sa stall ug usa ka customer niini. Miabot sa 2,000 pesos ang nakuha sa mga sospek nga daw ilang gamiton sa pagpalit og illegal nga drogas. Samtang upat ka insidente sa pagpamusil ang natala sa PNP ato sa panahon sa eleksyon ug pagtimaan sa kalag-kalag. Tulo niini sa Cebu City ug usa sa Dakbayan sa Karkar. Taliwa niini giklaro ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare sa Police Regional Office 7 nga makonsiderar na nga sulbad ang maong mga insidente human nadakpan na ang mga sospek sa duha ka shooting incident samtang nailhan ang sospek sa laing duha ka natala nga pagpamusil. Giklaro ni Pilare nga ang maong mga hitabo wala makaapekto sa kinatibuk ang peace and order situation sa rehiyon. Walay ni usa ani nga crime nga related sa Undas 2023. In other words, katong mga usual nga krimen nga nahimo, no? In fact, if I'm not mistaken, 8 ani theft incidents, no? But petty thieveries. So inyong makita nga na-secure gyud nato ang ato ang mga sementeryo. Base sa datos sa PRO7, miubos og 40% ang krimen sa Central Visayas gikan Oktubre 31 hangtod Nobyembre 2 itandi sa susamang panahon sa miaging tuig. Niabot sa 19 ka krimen ang natala sa rehiyon ning tuiga, mas ubos itandi sa 35 ni adtong 2022. Makita nato sa atong crime monitoring, we have recorded 40% decrease in crimes compared to previous year of 2022. Dugang ni Pilare nga nagpamutuod kini nga epektibo ang deployment sa kapulisan subay sa pagmonitor sa crime rate sa Rehiyon 7. Giklaro sab ni Pilare nga atol sa adlaw sa mga santos ug patay, wala sila'y natala nga mga insidente sulod sa mga samang sa tibuok rehiyon. Karon we have recorded only around 19 incidents and all these incidents were not recorded inside or any periphery sa cemetery, no, sa gawas ni siya, no, non-related sa atong Undas 2023. Tinguha sa kapulisan nga mapadayon ang kaepektibo sa ilang police deployment sa tibuok Central Visayas. Kini si Mary Francis Lynn Kaayon alang sa MyTV Cebu.